Oy, Kel, Oy, ano to? Badil na tiya? oo. Ano ka mason? Sunsiro! Ang yaran? Dodit Kabilos! Dudit Kabelos. Mga kwarta na gudak tingin niya na. Okay, straight ay, ini. Oo. Straight ay. Mga kapalt na gudak na yung bugas. Pulang manindakan. Yan, pamata ka. Oo, kay badilit ko ya. Oo, ating ngaran. Siren. Siren. Wala ka man lista. Magkita ko lang ni Master List. Ha, di. Son 5. Wala ni, kaya kinanglan personal ay, di rin pwede. Padala. Straight ay ni. Di ka nga iske. Pito nga konsel nga ni Kapitan. Ay ka mo kabaraka. Sabi din ni pahabol. May pahabol ini. Top 5. Sige. Ay paghihilim ti ha. Pito ito straight ay. Oh, salamat ya. Ako ya, may listap dida. Ating ngaran. Karen. Karen. Ano nga son? Zone 5. Son 5. Ade. Ade. Damot kon. Straight ay ini. Straight ay. Di kang iske nga to Kapitan. Ade anay. Adin ko ani. Adi ka na mga ngaran. Ha. Amo to subli kun kumato ka ha. Gunggong. Ano yan na nanyangan? Hindi ako pat magnagpalista di nga. Wala ko manyangan di. Oy, Kel, Oy. ano to? Badil na tiya? Ano ka mason? Sunsiro! Ang yaran? Dodit Kabilos! Dudit Kabelos. Mga kwarta na gudak tingin niya na. Okay, straight ay ini. Straight ay. Mga kapalt na gudak na yung bugas. Dudit Kabelos. Oo. Waray man yan dudit. Kuwan taadi. Kuwan man taadi. Jubi Kabelos, kani Bobby Kabelos. Oh my God! Waray gud niya di. Maubos na nga sa ka-record book. Waray ka di di. Ada ko niya. Ada. Alas nila. Tibiling ko laya. Bibing ko la di. Ano kita ko na di Master List. Dibahin waray ka malista Kami di. yan ang mga kapanihapon niya. Inang ini. Waray, Ruli Kabelos taadi. Gunggong. Ano ngaran nimo? Jire. Jerry Kabelos to dala. Steady ka na da. Adi magutom-gutoman Jerry, na. ano nga son? Zone 5. Son 5. Inuuro na pagod ako. Steady ka lang. Daw, ini. Jerry, ade. Straight tayo na eh. Lagi nalalugod ako pang Steady ka na. Kaya bibili kong kokot. Di mo temporaan. Straight tayo eh. Di ka nga iske. Amo lang kung malilit erakuan. Di ka nga iske. Pito nga. Kagawad yan ng Kapitan. May pahabol pa yun eh. Kapoy paglilidir. Panihapon Hindi ya, kuwangkot kan mamatas kan papa. Diri kay personal ini. Pakadiya lera. Mauli na ko katimay ni kay tikasirom amot ere tumadat mga ngaran niya reto. Didi daw didi. Kaya ayos ang tatay mo problema. Wala naubos na ni nga kuan. Naubos na ni nga. Record book wala ka didi. Wala ka di Master List. Di manadila no gudani manadila. Ba, daw. Manager na. Kadto. O what? Restrado ka? Oo. Iskat kay wala ka man didi. Kita daw, Sunsero. Kel, Wala naubos ka ni nga record book. Tuloy yo kaya nahatag gyud tuloy yo. Ay ba gindi ka. Bay kalyado ka dito ang mga oray kay lista ni kuan oray. pwede umaro na rin pan... O diri kay nakakuan na ini. Baka niya kumakali kaya tutok dito na tuloy yung nga suna. Wari kami yan pan mikrofon. Bangin diri ka kalyado ni akong gililidiran. Hindi, maka dinala ako. Awan ni nakatuloy yo.